Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kinimo. Mayong buntag sa tanan. Sa kanunay ihalad ta kining santos nga misa sa pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya o mga kayuhan nga atong nadawat. Ug usab sa kanunay nga pagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, mahunong nagyud ta sa hingpit kining mga panagbangi, panag-away sa mga nasod. Ug usab pagampo alang sa kalinaw sulod sa atong tagsa-tagsa kapag puyo, sulod sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Mga igsoon, aron maandam gayud kita lang ning santos nga kasaulugan, maginulso kita sa atong mga sala o mangayo sa iyang kaluoy o pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako yam sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, at tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita. Magkagagahom ug tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy. Niining mga adlaw, kanusa na sayod kami, ngay mo kaming giluwas, gikan sa kangitngit sa kasaypanan. Aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Filipi, lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Filipi. Niadtong higayuna, may usa ka yunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal sa tesorero sa Kandasi, Rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios, ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Filipi, adtua ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Filipi ngadto kaniya
ug hidunggan niya nga ang yunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad kaniya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya'y gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? Busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita mahitungod kang Jesus. Sugod gayud niining bahina sa kasulatan, ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, "Ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan?" Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha na naog ug niubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya ikita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw ug malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod niabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Day kaninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit sa makusog ang iyang kadayganan. Iyang gihatagan o kinabuhi ang atong mga kalag. Ug wala niya itugot nga atong mga tiil madalinas. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok pamati karon kamong tanan nga madlukon sa Dios. Samtang akong itugan ang iyang gibuhat alang kanako. Sa pagpangamuyo nako kaniya diha sa mga pulong. Ang pagdaig
diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay, ngadto sa Dios. Dayga ang Diyos, nga wala magtungina kanako. Sa akong gipangayon, o sa iyang kaluoy. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay, ngadto sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kaniya moari kanako. Panwala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Apan ang pan, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana dito sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nagikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Daygon ikaw o Kristo. Dihay usa ka higayon nga dito pa ko sa Manila. Nag-eskwela pa ko, pa ko na pari, dili na ako hikalimtan na may usa ka babae nga nanawag dito sa seminaryo ng Mutana kung ang mga nagmisa atong kapilya, mga pari bagyod sa simbahang Katoliko nya kanang diya sa New Manila mura man small Vatican matud pa nila. Daghan kayong mga kongregasyon, daghan kayong mga grupo-grupo o usab lahi mga relihiyon na apo diha, mga dagko. Mo nang mutan na pud ko sa among pari, no? Ug iyang gipasabot nga
dili parihas. Mga pari po na sila pero dili mga Katoliko. Magmisa po na sila. Naapod ko no'y konsagrasyon. Pero nga tubagang babae nga dili Katoliko, niya ang ilang misa murag maumaor gyapon sa ato pero lahi gyud, no? Moingon tong babae nga maulagi kay ambot lang dili gyud nako ma-feel, no, nga pareha sa atong misa sa simbahang Katoliko, no? I do not know unsa ang iyang mga debate or unsa pod ang iyang mga na-experience gyud sulod sa iyang pagsimba niadtong quote-unquote na misa sa lahi nga tinuhuan. Nga igsoon, padayon gihapon kita sa pagpaminaw nining basahon nga iyan ni San Juan, atong Ginoo mismo naghatag sa makausapa sa iyang kaugalingon, isip kalanon sa kinabuhi, isipan nga gikan sa langit nga matud pa niya ang mukaon nining maong pan, naghatag sa Dios Amahan, naghatag sa kinabuhi. Mukaon nining maong pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Alang kanato pinaagi lamang sa pagampo sa simbahan sulod sa santos nga Eucharistia. Ang pan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, ang vino, no, nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, pinaagi sa pagampo sa simbahan. Alang kanato pinaagi sa mga mata sa pagtuo ang mahimo gayod nga tinuod nga kalanon o gilimnon nga espirituhanon alang kanato. Dunay mga taas kayong hisgutanan nganong wala nagiapil pod ang bino o ang dugo ni Kristo diha sa atong pagkalawa, no? Pinaagi lamang sa one specie, no? But in many occasions also we receive both species, no? So, pinaagi sa pagampo sa simbahan o sa mga mata sa pagtuo alang kanato mahimo gayud nga tinuod nga kalanon sa kinabuhi o gilimnon nga espirituhanon. Dunay mga lahi pod nga mga pagsaulog alang sa uban pero ila pod kana, no? I cannot fully explain unsa gayud ang anaa sa ilang pagsaulog. Manalang kanato hinaut-unta nga pinaagi sa makanunayon nato nga pagsimba o mga katisismo guban pa na hibalo kitang tanan unsa gayud katinuod kini nga maong mga misteryo nga gipadayag kanato diha sa ebanghelyo o sa daghan pa usab nga mga pagbasa. Sa unang basahon gikan sa buhat sa mga apostoles, dihay tawo nga yunoko dili magtotoo nga nagsugod pagbasa sa balaang kasulatan apan gipadala kaniya si Filipi aron ipasabot kaniya kung unsay giingon nining maong basahon. Adto adayon ang tao unya abay siya sa iyang pagbiyahe og yadto tuod ni Filipi og ipasabot niya kung unsay giingon sa kasulatan, no? Nindot nga pagpadayag sa maong tao, unsaon nako pagkasabot niining tanan kung walay mutudlo kanako. Og natungad-to gipasabot ni Filipi og hangtod nga nadawat sa tao ang kahingpitan sa pagtuo pinaagi sa bunyag, no? O kining tanan nga mga misteryo diha sa atong pagtuo gikan sa balaang kasulatan o ngadto na sa kinahiladman sa kahulugan sa Eucharistia, pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa atong mga pagtulunan sa atong simbahang Katoliko, no? Nadawat nato, giila nato nga kini si Kristo mao gayud
ang tinuod nga kalanon sa kinabuhi o gilimnon nga espirituhanon nga siya lamang makatagbaw sa kauhaw kagutom atong masin natin ining kinabuhia. Hinaot paunta. Palihog manindog. Diha sa pagampo mudangop kita karon ngadto sa Dios Amahan nga sa kamanggihatagon sa iyang kasing-kasing mipadala sa iyang anak nga si Jesus nga paan sa kinabuhi alang kanato. O kita moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios tapos naalimahan pinaagi sa santos nga Eucharistia magkahiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo diha sa pagtuo ug sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eucharistia mapalapdan nato ang atong paghigugma sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga dili unta nato pakyas nga mapaambit sa atong yutan-ong pan ngadto sa mga nanginahanglan sa ingon mahimo kitang sama kang Kristo nga nagmanggihatagon sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga panginahanglan sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pangangamhanan sa publiko ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta sa padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya nga dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nagpas-an sa bisang unsang matang sa kalisod, ang kabus ug ang masakiton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Joel Chevalier, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga. Nga ang mga nangamatay makaambit sa ilang dangitnong bangkete nga gisaad sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ulabing magkagagahom nga Amahan, giyahi kami sa among pagpanaw ug tabangi kami nga magalakat subay sa giagian sa imong anak sa Jesus nga mao ang pan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita mga igsoon aron kini ngatong mga halad ug mga sakripisyo
Dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa ug halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuoran, sa ingon mahuptan unta kini namo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kinimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong mga tubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo niyo sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog miday. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaog ilimnon, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari relihiyoso ug relihiyosa. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, among mga minahal sa kinabuhi, kaparyentihan ug kahigalaan. Uban sa mga kalag nga gihandom namo karon sulod ning santos nga misa. Ug ang tanang kalag sa purgatorio, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga kagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magiusa kita karon pagampo sa atong mahigugmaong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa panulay, hinunualwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, ron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong manang ginghariya, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga tinunan ug dinhi kanamo karon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita og gihatag karon ang timaan sa atong panagdaay ug panaginig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Ngaigsoon kini sa Jesucristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit karon sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, tan-awa nga mapuanguro ng imong katawhan, og himua nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. o guman sa pangaliya sa kanunay sa mahal nga Birhen Maria, ni San Jose iyang bana, magbindisyon ug manalangin kanatong tanan, ang Dios nga makagagaho mahigugmaon sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, manglakaw kita ug sa kanunay ipaambit ang gugma kaayo ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.